Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio, ug mihapa si Cornelio sa iyang tiilan ug misimba kaniya. Apan gitabangan siya pagpatindog ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akog simbaha kay tawo lamang ako." Si Pedro miingon, "Karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi, ang mahadlokon kaniya ug nagbuhat sa matarong iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit." Samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo nga Hudyo nga taga-Joppe nga kuyog ni Pedro natingala nga ang Dios nagbubuusab sa iyang gasa nga mao ang Espiritu Santo ngadto sa mga dili Hudyo. Kay nakadungog sila sa mga dili Hudyo nga nagsulti sa laing mga pinulungan ug nagdayeg sa pagkagamhanan sa Dios. Si Pedro miingon, "Kining mga tawhana nakadawat sa Espiritu Santo, ingon nga kami nakadawat usab. Duna ba kaninyo'y makapugong nga bunyagan sila pinaagi sa tubig?" Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Unya gihangyo nila siya nga magpabilin uban kanila sulod sa pipila ka adlaw. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma nagagikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katawo anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, kundili siya maoy unang nahigugma kanato, ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Nahigugma ako kaninyo, ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong Amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo, paghigugmaay kamo ingon nga ako nahigugma kaninyo." Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo akong mga higala kun buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinunua tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga nadungog ko sa akong Amahan. Dili kamo maoy nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Ug gipili ko kamo aron manglakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa Amahan bisag unsay inyong pangayoon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang isugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo.